Ah, nagpakatao di ang Diyos di. Yan, ano yung mo sa buti mo? Oh, usa din lang sa San Juan 1:14, usa din na. Oo, tama no? Tama no? Nagpakatao di ay no? Buang-buang yun mo ba? Oo. O niya di, na ako kay nagpakatao mga ang Diyos, Ah. pangutana lang ko di. Ha, pangutana lang niya ko. Hmm. Unsa man nagingon sa Biblia nga ang Diyos walay pagkabalhin, walay pagkausab bisan sa landong. Oh, Dili mausab ang Diyos. sumala pang O San niya ganong Pablo. nausab man na pagkatao naman hinuna di. O wala ba yan na usab? Ingon biya San Pablo, Christ is the same yesterday, today, and forever. Si Kristo maurag gihapon, kagahapon, karon, hangtod sa kanturan. O may kausaban. Oh. May Dili kausaban. asa man di tinuod ana nga kay ang iglesia ni Kristo di. Lain man nila pagtuo kay si Kristo tao man. Dili man Dios. Oh, ayaw Pero ayaw dadaan ng Iglesia ni Kristo kung dili ka membro sa Iglesia ni Kristo. dili wala man. Kadang Ayaw dadaan ng example man argumento na. sa Iglesia ni Kristo kung wala ka na membro sa Iglesia ni Kristo kay mahulog na nagpaturo na kasi. Wala ba ko mabembro. Pero kay kung tubagon tagaan na sir, kay kung tubagon tagaan na sir, ang tawag ining mahitabo na nakapanghilabot ng pagtuo sa uban. Ang atong isgutan kini akong pagtuo kang imuhang pagtuo. Onya kung ituo ka ni Kristo na Diyos, sir, kung ituo ka ni Kristo na Diyos, so tuo po ka nga nahimo siyang tao. Kay mo nakasulat mas Biblia. Unya kay ningon man ang Dios nga ako Dios man og dili tao. Unsa man nato Wala man siya niingon nga di siya pwedeng magpakatao. Ngano man sa Lucas 1:37, why imposible niya? Kung imposible na si mong dili na imposible niya. sa ato pa di mo changes na ang Dios pagkatao kay Wala lagi na kambyo dali. Sir, wala lagi na kambyo. Ayaw ipugos na si mong nga nakambyo kay ingong pag San Pablo, si Kristo maura gihapon, kagahapon, karon hangtod sa kanturan. Why pausaban? mao di ay. Mao di na. Dili din na mausab di ang Dios. Ala ka usabong gani mga di magisa mausab. Si Kristo wa magid mausab. Kuya, Di, ako pangutanan diha, Di ba? Si Kristo doon ay amahan. Oh. Usa man tong amahan ni Kristo, Di? Diyos to siya, Di? Usa ka persona nga Dios nga amahan. Si Kristo ay kaduhang persona man. Kanong, mingon man ka, Di, nga persona nga ang espiritu, dili man na persona. Person is a being who possesses intellect and will man. Dili man na ilawas, na ibukog, no? Mali. Person is a being who possesses intellect and will. Ang Diyos nagupot sa intellect ug will. Siya ang source sa intellect ug will. So therefore, ang Diyos persona. Labi na ang amahan. Kunya kung magbasa ng balang kasulatan, migamit always ang balang kasulatan og personal pronoun he that refers to the Father, the Son, and the Holy Ghost. So person. Kanang word, kanang pinulungan, Di, nga persona. Unsa man nga pinulungan, Di? Espanyol sa English person. Onya ang meaning sa theology ana, a being who possesses intellect and will. Sa English ng person, tao man ano? Dili tao, ang tawag ining tao human being na. Ang tao gitawag siya person, ang iyang classification human being. Kina may mga spiritual person like angels. Spiritual person man na sila. Nga naman ang pagka-person nila dito kinaa sa lawas kung dili tungod kinaa sa intellect ug will. Kaya saan mo na to, Di, pagpasabot na, Di, nga ningon man si Kristo, Di, ningon man si Kristo sa Juan 17:3 nga amahan makaila unta sila kanimo amahan nga ikaw lamang ang bugtong matuod nga Dios. Usa man ang Dios nga paila ni Kristo ang amahan. Ang Dios nga amahan usa lang oy. Ang Dios nga amahan usa lang, pero ang nisulti ang Dios nga anak. Usa lang pod, bugtong Dios nga anak. Unya kung basawan niyo mong 13, unta makaila sila kanimo aman ang bugtong Dios ug kang Hesukristo. Usa man di pag-ilas kang Hesukristo, ngayang gipadala. Sa Juan 1:18, paminaw sa sir. Sa Juan 1:18, bugtong anak nga Dios. Kung naay bugtong amahan nga Dios, napoy bugtong anak nga Dios. Pero mabasa na sa Biblia, Di, nga Dios anak. No, Diyos anak. Litra por litra, Diyos anak? Oo. Asa man nga Biblia ng Diyos anak, Di? 1:18 sa Juan.
Ingon diha nga Dios anak. No. Diyos anak. Labi na sa translation sa mga di katoliko, Diyos anak yung gibutang. Naa di Dios anak kay butang diha di. Wala nga kabaluan na, sir. Wala ko kay Grego malo na, na. kaysa Grego na, Una. monogenes theos. Sa Grego na. Ang monogenes, O, yan ka lang. pasabot mono, bugtong, genes means consubstantial, parehog substance. Unya, pagkahuman theos, God. Unya asa may labaw nila ana kanang Dios Espiritu, kay naa pa may Dios Espiritu santo. In terms of power, in terms of authority, in terms of tawag ka ng nature, wala ilabaw. Pero in terms of relationship na ilabaw. Kay di man pwede ang anak bulabaw sa amahan. Unya kung wala labaw di, usaon naman lang na sa 14:28 sa huwad na. Gitubag na ka, sir. Sir. Gitubag na ka, sir. Oh. Wala na magipamati akong tubag. Akong tubag, in terms of nature, they are equal. Pero in terms of relationship, they are not equal. Kay dili pwede nga ang anak mo labaw sa amahan. Sa ilang Bitaw, relasyon. tinol bitaw di. Sa ilang Dili relasyon. bitaw pwede. Sa ilang Ato relasyon. pa labaw yun, mamahan. Sa ilang relasyon. Dili sa nature. Pero sa power, pareho sila. O equal sila. Okay, tawag ini pareho man sa ng Diyos. Oy, di. O parehas pa sa power, di. Parehas pa sa power. Unya niingon man diha sa Korinto, di, nga human ni Kristo pasurindiron ang tanang mga butang sa yuta o sa langit. Iya man po surindir sa amahan aron ang amahan mahimong kinalabot sa tanan. Alang-alang Dili wa man parehas sila, power. alang-alang wa man sila nakitupong sa iyang amahan in terms of relationship. Pilipos chapter 2 verse 5, wa sa nakigtupong bisan siya Dios apan wa sa nakigtupong mo nang iyang isurrender tungod kay naa say unfathomable humility. Unya si Kristo may nag-ingon nga aron mahimo siyang kinalabwan sa tanan. Sir, abuti pasabot ana sir kanang yung kinalabwan sa gitawag og sa tanan, dili na naasin mo hunahuna nga labaw ang amahan mo. No, dili na ingon ana sir. Relationship ang gisgutan nato. Relationship. Pero- Ngano man kay ingon pa ni San Pablo, same nga tawag ining writer sa imuhang gitawag og gikot, wa sa nasalabaw sa iyang kaugalingon. Nya. O wow, bisan siya Dios wa man siya nakigtupong. Nagpaubos man siya, wala nang gibutang sa balaang kasulatan. Oo, nagpaubos man dahil si Kristo, no? Tama to. Wala man siya nakigtupong, bisan siya Dios, pero wala man siya nakigtupong. Oo. Tama po, kaya nagpaubos man siya sa to pa din siya mulabaw sa mga ano. Sa relasyon lagi. Tapi na kung ibalik-balik siya, lagi. sa relasyon. Pero in terms sa of relasyon. authority and power, ingon kay Kristo, gihatag ka nako ang gahom sa langit ug sa yuta. Pero wala nagpasabot nga ang mahanuan ni gahom, kay gihatag sa iya ha. Oo. Pero kinsa Ano man yung ba? nagbuhat sa tanang mga butang, Ji? Kinsa man Ang yung ganda. nagbuhat sa tanang butang? Ang Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang nabuhat sa tanang butang? O ang Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero ana po ibabasa na to nga ang nagbuhat sa tanang mga butang, ang Dios nga Amahan og ang anak og ang Espiritu Santo mo nagbuhat sa tanan. O yes, masabot na to, yes. Asa man nga bersikulo? Kanang sa Genesis Jay, kanang pag-ingon din na nga Elohim sa Genesis, refer man na sa two or more persons that refers to God. Mao ba? No. May beto nga na yung mga translation ko sa Biblia nga gibutan ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So, madugay yun, ano, Jay, mahimo yun kung Katolik pitipindir, ano, Jay, kay, Dili, imo naman kung ipasabutan, eh. grasya na sa Ginoo, Ha? sir. Grasya na sa Ginoo, sir. Iyan na sa Ginoo, dili man ako ang tawagan ng kon. Iyan na sa Ginoo. Kung taga ka grasya sa pagtuo, mahimo jud ka Katoliko, pero kung di ka tagaan, ya gi ka magpabilin ang imuhang unahuna ron. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta
suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.